Pagsuporta sa kampanya sa ilang lokal na kagamhanan sa munisipalidad sa Del Carmen sa mga programa para sa mga kabatanunan ang prioridad sa Sangguniang Kabataan sa Barangay San Jose del Carmen, Surigao del Norte. Aron atong mahibal-an ang klase-klase nila mga programa o inisyatiba, makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Barangay San Jose, Alexa Crystal Gorgon. Maayong hapon kanimo, Alexa. Maradyaw na hapon, sir. Maradyaw na hapon sa tanan. Can you please share to us giunsa nato pagtabang ang inyong lokal na kagamhanan kabahin sa vaccination program kontra COVID-19? Sa amo barangay, naga-suporta mi sa LGU ng Del Carmen o sa Del Carmen Youth Initiative gamit ang pag-share sa ilang mga post sa social medias pasingod sa amo page na gina-follow sab sa mga kabatanunan o katawhan ng San Jose del Carmen. O nagtabang pod may pagpahibayo sa mga katawhan kung kano sa ang mga vaccination dates o uban pa. Karon nga duol ng sugdan ang vaccination rollout sa mga minor de edad, giunsa sad nato sila og educate kabahay niini og kumusta pod ang ilang pagdawat ani? Samtang wala pa ang pag-vaccination sa mga minor de edad, nagaplano mi mga SK official sa San Jose del Carmen na i-inform ang mga ginikanan kada purok. Tabang sa akong mga SK kagawad na assign po sa ilang mga purok, i-inform namo ang mga impormasyon o mga benepisyo sa pagpa-vaccine sa mga minor de edad. Karon, ang ikaduhang tuig na sa distance learning program, giunsa sad nato pagtabang ang mga estudyante ug mga magtutudlo sa inyong barangay. Nagtabang mi sa part sa education, nagtabang mi by pagpanghatag ng mga bond papers o ink sa duha ka daycare center sa among barangay. O about sa among program ng Linggo ng Kabataan, ang among mga activities is naga-focus jud siya sa edukasyon kuman, especially sa mga college students. Na among activities na manghatag mi ng load cards para sa 100 ka students para makatabang sa ila online class. O naapod mi feeding program para sa mga daycare pupils. O pasingod na pod ang among volunteer teachers para pagtabang ng pagtudlo sa pagbasa o pagsuyat sa mga bata na nagalisod niini. Aktibo sad mo sa pagsuporta sa mga hilig sa inyong mga kabatanunan sa sports, mga unsa sad nga programa ug proyekto ang atong gibuhat para kanila? Yes sir, about sa sports, nagkapahimo mi ng basketball board o nagpapintal mi ng para sa basketball area sa amo convention center. Tagsugda na pud namo ang pagpahimo sa mga poste para sa mga volleyball. And then nagpalit na pod mi ng mga sports equipments para magamit ng mga kabatanunan sa sunod na panahon kung okay na. Unsa pa may mga plano ug programa ninyo para sa mga kabatanunan sa inyong barangay? Sa karon na tuig, nagplano mi na maghatag ng mga relief goods karong Kapaskuhan para makatabang ginagmay sa mga nanginahanglan labaw na kuman na pandemya. O sa sunod na tuig, para sa turismo, nagplano mi na ipadadyaw ang amo mga cottages na nag-surround sa amo lokal na swimming pool. And para sa environment, nagplano pod mi na magpahimo ng mga MRF para ipalibot sa amo barangay. Ang imo na lang mensahe o pahinumdum sa mga kabatanunan sa San Jose ug sa Tibok del Carmen sa Surigao del Norte. Para sa mga kabatanunan, suportahan ta ang mga kampanya kabahin sa vaccination sa kontra COVID-19 kay kini dako ang tabang para sa ato komunidad. O unta, magpadadyon ang ila pagsuporta sa mga programa sa ilang mga SK officials sa ilang barangay. Maora, salamat. Daghang salamat, Alexa Crystal Gorgon. Mabuhay ka. Daghang salamat, sir. Mabuhay. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!